Hi guys. Nga may halo-halo. Halo mo diha. Sa may mong gusto, inahang sa bano, inahan nga. Di magtingog. Well, Sa mga kunoy mong piliin day, unsa kunoy yung piliin day guys, kanang inahan nga bagol-bulan ay inahan nga magilang ranza, mangulata. Hotpot na buhat yan. Ang mga with sardinas o itlog. Hey guys. Kaning luto pa mga guys. Buwad. Buwad na hotpot. Gimingaw na ko daning pagkaon na guys. Nakapalit man mi danit sa replikas ada lagi kay na malagi mga suri dari gikan pa ning ubay ning buwara. Pot. So kita mga Pilipino ganam jutag buntag buwad jud with egg mao na ni ay sardinas anja ka lami kadyo kay luto pod nga puwa da lami ajas ka ni ron guys ang luto red rice oy mahal na no Hi guys, sumanda tayo may pamahawon dyan karon day. Masakay day ko rin sa bagong motor. Nakapalit na sa bagong motor guys. So masakay day ko ron kay mapalit ko rin may halo-halo para unza. Kay grabe laging inita. Dari sa Pilipinas karon grabe nang inita. So masakay sa ko rin sa motor na bago. So ito makagaw guys, kay ari rami sa unahan sa kuan, di rami sa poblasyon sa Valencia. Magkuha rami sa mga order nga halo-halo. Lagi ako lang panis kay ay sa lingkuran. Signature ko sa nana ko ko. Patapit na. Tapos kuan, atbang sa unahan padanas ka ng Palawan gamay. Nazala pa di basa. Kaya wala pa ko helmet. So, wala ko nag-helmet guys. Kaya po ko helmet bitaw. Doon raman ka dyan ni Mangiato. Ni so, wala mag-usakay sa bagong motor. Magkuha rin namin sa ulahalo guys sa mag-order sa online. Dara si Dari rin sa kanang nai sentro sa Valencia at bag sa public market nga panahuman. Diyan guys, nakauli namin amang halo-halo to na sa ref. So, magandang na po ko rin luto. Magluto din ko pusit nga adobo. Requested sa mga anak kids. So, mga nanigandam na nahag mga panakot nga hanggi para sa adobo. Diyan guys, nakasakay ko sa isang bagong motor ni palit sa bagong motor guys kay kuan ka nang isang daan nga motor katong kata sa YouTube. Diyan na lang magibalik dyan kay nanalay kuno pay gamay nga diferensya. So kuan karon bag-on na sa motor kanang na ay isa ng motora ay wa ko ka sabot. So nakasakay na ko guys ganina ning palit may halo-halo kay grabe lagi umawa ang inita ng panahon na. So magluto sa amidaan o panihapon kay diara kan pang halo-halo makakaon mig luto. So magluto ko daning pusit
Kay mamanis ang paborito nila sa imiming pusit. Wala pa sila kakagpusit. Diya, bawal lagi po magkagbaboy rong kuno. Yan sila. Kay liwik na. Diya guys, magluto galing kong luya. Luya. Magluto galing kong. Basta nga ni nga pusit. Yan yung mga medyo mawaglan sa unahang dyan kuno nagisa ng luya. So luya ang yun nagisa. Diya, sunod ng ahos. Ay pang sibuyas. Boy, yan iba po may magluto guys. Basta kay ako, mo po niyang technique sa pagluto sa pusit. Pusit ba tawag gani kay basta kay kaning gagmay si Jang kaning pusit kay dagko man na. Basta kay kaning murag di bitaw sa puti color mura sa kanang nay puwa naman siguro na puwa kay nadubok na. Basta kay pusit mayang pag iladaan ni Jamo ni pinalit sa dapli kalsada gahapon ja kanang naman kung Jan Mark kay ni masyag marik kuno si Zadari. So mali ang ginahan na agluto kay ganin ang buntag ag amang giluto kay buwad naman lagi to pamahon namo. Buwad nga potpot o kanang naay sardinas nga ibutang itlog. So karon mo ni luto na pud ko og pusit. Dadi ana guys. Hanang nagisag luyan ja. Kanang agahos na. Pasensya na mo saba guys ha kay ano nang best oberan kay dari lagi og di ka makabidyo on the spot kay kanang nay daghan mga patugtog. So ag ko ano man nagluyan ja diyan na pud kanang nay ahos. Ano niya nito ano. Unsa day guys sara ko i-share ni so gamay kanang naay panagsa maulit ko kay kanang nay ni katsanyagi ang vlog ni lagi ko nga nanay kada content na mo kuan kada content na mo lagi man hilabot ja padi lagi natatagdan kay ila man pa ng katunod so ara naman pasagdan mga ingon anak nga mga tao nga sige laman jud pang comment o di maajo awon sa day guys dana nagibutang ag kuan kananay pusit mo nang game pusit yung tagmay nga murag tuhon di pag color ano si Jan ja kananay. So, yan yung sa yatong kami. So, humot ka doon. Yan yung sa yatong sa dano ng mga panahon na kahit sa mga patutuloy ko ng mga huligit. Bilig ko ng mukha karni. So, isda ka naman tawag mga sabay makanaturon nga di karni. So, dali ra ni guys. Ipod ni mo ka do kung ano, kaingon sila o pusit, ma-over ko no. Ano ko nukilam eh. So, lutoon sa ninang tarong. Diya guys, diyan nang lagi sa humot madepod. Diya, asang takliban. Karidit pa lutoon sa ninang pusit. Dara guys. Ano na ibutang suka. Rin sila. Butang ko ng suka. Pumukawon sa karawon. Kamukulong para maaslong. Una na dani guys. Agkuan. Gamit nga tuyo. Kamin. So guys, manay may luto unja. Manabag na ko nila. Pasensya naman sa mga lamay sa perting kalata. Da bahalag kalat basta kay kuan ja Dennis Danjan dia guys. Sa jud ay magpanhapon ron kay kuan kana na isa kana na. Mubalik na sa tagbilaran ron. So kamera dari guys si kuan kamera og karing usa na makakabang Tagalog. Si Jan Mark Punja kanang naay kay mga para ba mayroong kuan kanang halo-halo katang pinalit kanina pakuan lagi ni pabugnaw. Kuya, yung kanin natin bahaw pa rin. Okay lang yan? Ay, nagbahaw kayo mo dyan? Paano na makabusog? Ha? Bugat yan ba? Kasi hindi ko makain kaya puro bahaw ang pagkain. Sila. Ito. Si Mario Jose? Nabakong ka rin sa mga kainan. Bawaan ito na. Dudit mo ang do? Ano, wa? Hitin? Ito yung buhat eh.
Tempo ha. Aray. Ano? Pero ba na siya? Punta. Kuya, okay ka lang? Buang mo eh. Ano maging anak naman? Basta may grado te. Basta may grado. Magpupog sangkoy ba? Di ka kumikol sa ko. Hindi, dati din. Ano masabi? Ano saan pasok? Alas 9. Sadyo pa. Radyo pa, nandiyan ka ng... Anak, betul mo lang. Eh, dah ka protas. Awak. Ada. Punto ka na. Ayaw namin kain ko. Muli na po kugma. Mag-ingon kay Roma, sakop kagkaon. Ano na po nung Hi guys. Nga ni halo-halo. Saan ka mo liod to? Denmark ni, di awan dari Denmark. Pwede po, rin ko na ugma. Uli punta mo. Ikaw. Ani ka katog? Hmm? Ani ka ida. Ang ano ko dyan. Ay gara ka kay na kay mag-umbag motor mag pinahinagdagan na war ba na blessing ng motora. Kailan na i-break in? Ha kinahangay parandagan. I-break in, magiging kuba. Magkuba. Sa maguba. I-break in. Break in ba? Ang siya break in. Kanang Pagkala na i-requirements nga ka ng kilometer. Mao lagi. Para skutsi ba? Kaya di makaabot sa isang dagan sa kuan. Maguba ko kinahang pasigya parandagan. Nagapaskos po ano na pre nga maintenance. Kumpanya may bahala. Oo, katog naman maintenance nila. Ano siya lang ko ang ube? Ube di lang ice cream o ice cream nga ice cream? Pwede po kuman. Ha, ikaw na ugmat laga na ang pag-amping. Tik chatin nagapot ha pati balipat-lipat ha. Bidon doon. Si Kagyaw ng video ka. Ito na ba? Amping nak. Chatin nagapot ha. Oh, chatin nagapot bantay Ano mo ka man tata. yung to dyan? Mahaw ko pa ito. Pamahak pa. Bantay di Pamahaw ka mo ka chatin yun nagapot. to. Bantay. Kay na. Magagawon ko di mo. Gusto ko gagawa na kung biyahe ka kay Kung na di ang tao, si Kagyaw yun di na. Napa, ano ko bo. Paghinay dyan! Sabi mo gusto, inahang sa baan o inahan nga di magtingog. Well. Yan nga. Kurti lang. Ano sa man yung nang haggard man. Ikaw, tipo ba? Kaya ito rin mga imong pa. Wala nga, okay na sa kukuhang mo eh. Mo din na pahalo-halo ka. Halo-halo mo diha. Sa mga kunoy mong piliin day, unsa kunoy yung piliin day guys, kanang inahan nga bagol-bulan ay inahan nga magilang ranza, mangulata. Okay, sa ganay mo dyan niya guys, grabe ko kakuan. Anang say unsabay ka. Unsabay yung ika. Wala na eh. Tugnaw ko eh. Ang Ilang ilan ko eh. Unsay yung ika kuan na nga pagkaklase nga inahan ba? Sige na na. Concern na ko kaadto mo na nga anak ko di ko kinanglan ahang anak mo lakaw ay nag-abot. Nakay ba kog tuan na ug safety na ba sa sisang giabutan. Sabi na mag-drive di ko mahimutang na mo na magyawa jud ko. Kuan inag-abot tuan na dito sa wala ka na nag-take sa inahan. May agyan ako dari ma. Wa adya na tawagan mo na gabi nakatawag na hinung kog di mao.
Ngerto na, hello. Hello? Sino po? Rongsen ko kay. Ikaw, wag lang yung kukuan. Kuwaan ko kay. Kuwaan na 1 hour nagikas paglarga. Paning. Kuwa ko chatting ni abot na di ay. Lami ka? Lami. Lami ganain. Uy. Kurang di pa ba mo song? Bato ba? Mahal na. Pagka nakatag ni Kuya Ernie. Ako sa mood. Ha? Ako sa mood. Hindi ko tumugay nga niya. Ka. Gawan ka man to. Uy. Gusto. Ito siya sa maluig ako niya. Israel ni Marcos ba? Gawas. Kadon sa nang. Kadon sa nang gitde kay